ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sarap kanimo. Padayon ta sa ato karon nga nobina, misa nobina para sa atong kapistahan ni Señor Santo Niño, ikapitong adlaw niya. Padayon sa tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, panaghiusa sa ato mga leaders, ato sa mga benefactors and donors, labi nang sigig pamalit sa atong mga salats karon nga hatagan sila sa tinuod nga kaluwasan o mga grasya. Gisaulog sa ron sa simbahan ang paghandom ni San Francisco de Sales, usa ka anak nga dato kayo ang iyang gilikanan apan misalikway sa mga bahandi sa kalibutan aron magpuyo isip alagad sa Ginoo, isip pari ug nahimong obispo ug nakahatag og kahiusa sa atong simbahan. Ginamit ang iyang mga virtues o ang iyang intellectual excellence na iyang gigamit sa pagpalig-on sa atong pagtuo nga Katoliko. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busa unsaon man sa balaod panghigpit sa mga tao
nga moduol sa Dios pinaagi ni ining mga halad. Kung tinuod pang mahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mobati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan pagkakaron ang mga halad nagpahinumdom matag tuig sa mga tao sa ilang mga sala. Kaya ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mananap nga gisunod didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kung kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausal lamang ug alam sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ani ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, og nagpakaubos siya ngari kanako, og namati sa akong pagsangpi. Og usa ka bag-ong awit iyang gibutang sa akong baba, usa ka imno ngadto sa atong Dios. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad wala kamot buot. Apan mga dalunggan nga nablihan aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog ug halad bayad sa sala, wala ikaw manghita. Unya mingon ako, ania mianhi ako.
Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala nako pugni ang akong mga ngabil. O Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Hallelujah, kami ay gawin mo lahat ng iyong pag-ibig, kamayaman at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasag ikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Miabot ang inahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsoon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod sa atong unang pagbasa, ang kaluwasan para sa tanan nagikan ra gyud ni Hesus, kay ang dugo sa mga turong baka ug ang mga seremonyas sa mga pari nagihimo sa wa mataw si Hesus dili makaluwas. Kay kun makaluwas pa kuno, dili unta balik-balikon matag tuig ang paghimo niya. Si Jesus, pag-abot na niya, mihatag na siya sa kaluwasan. Kamurong ni adinhi inyong paminaw, luwas na mo. Luwas na. Anong mura malamugat, tutok na riwa man mo reaksyon. Ano bang, kung sa amo pa na sa seminaryos una, lutaw kay utok ba? Tutok lang. Kinahanglan kay bao kita kung naluwas na tao ha. Mo nang mobilib sa kuan ng ubang mga sikta na moingon ako luwas na. Nya unsa may ilang ibasihan, mituo man ko ni Kristo isip bugtong manluluwas. Akong Ginoo og manluluwas, pana luwas na ko kay mituo man ko. Sakto na dili.
Dili. O sakto yun. Bitaw, tinuod gina, sakto gina. Kung mutuo ta ni Hesus, luwas. Pero ang pangutana, ang question mark, unsa may timaan nga tinuod tang mituo ni Hesus. Diha ang question. Inigingon lang na i-claim lang nimo, nituo ko ni Hesus, luwas na ko. Kaya ang pagtuo ni Hesus mo'y makaluwas, kay siya ang bugtong manluluwas, awa na, okay kayo. Huwag itay lalis diha. Karon ari na to pruibahan kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus. Ge, lingian ay mong tupad. Ina unsa man ka? Tinuod gyud kang nituo ni Hesus. Pangutana, tinuod ba? Nya kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus? Ani asa tong ebanghelyo dili tong nag-ila niya nga inahan, dili tong nag-ila niya nga igsuon ko ni Hesus. Nituom sa to silang Hesus. Pero wa to i-honor ni Hesus nga ang imong inahan, ang imong igsuon, ana. Iyang giklaro. Siya, kinsa may akong inahan, kinsa may akong igsuon, pasabot kinsa may tinuod nga midawat nako, isip ako nga manluluwas. Iya dayong giingnan kaning nag-alirong niya sa kini mo akong inahan ug akong mga igsuon. Kay matud pa niya dire, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Pasabot ang tinuod nga nagtuo nako nagtuman sa tanang gisugo sa Dios. Naa ganitay usa nga sugo sa Dios nga atong balibaran, automatic wa na kamutuo, di na tinuod imong pagtuo. Basta naay usa kay tanan man bisan unsa man. Di ba? Kinsa ninyo dinhi ang nituman gyud sa tanang sugo sa Ginoo. Asa kamo? Pulos mo impernohonon. Bitaw. Pero dili ang sala mo'y determinant factor, ha? Basig atuusan mo, naamang itay sa pader. Kani ba yung pagtuman? Kaning pagtuman ba? Apil ba ya diha ang atong pagkamakasasala? Kay katubitang kuan, katubitang sa to, tulisan nga gilansang tupad ni Hesus. Iya biyang giingnan uban ka na koros paraiso, makasasala biya to. Si San Pedro, Maria Magdalena, mga apostoles, mga makasasala baya. Hastagan ni ang atong mga santos, sama ni San Agustin, apil na ni San Vicente Ferrer, San Roque, karon si San Francisco de Sales, mga makasasala baya ni. Karon ang importante di ay unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios diha sa atong sitwasyon. Kung ikaw nakasala karon, pasabot misupa ka sa pipila ka sugo sa Ginoo, karon nga nakaamgo ka nga nakasala ka, unsa may kabubuton sa Ginoo para nimo? Unsa man? Maghinulsol niya. Kung maghinulsol ka karon, unsa may mahitabo nimo? Mahimo dayon kang inahan og igsoon ni Hesus karong adlaw. Way siguro karong hapon. Pagkahapon na sad, supak naman sa kagsugo sa Ginoo, nangasaba naman sa kas imong anak. Unsa may nahitabo? Nawa na po ang imong pagkainahan, imong pagkaigsoon. Nga pagkagabi, pagdayon nimong tog, nagmahay man ka, nagbasol man ka. Paghigda nimo, wala, igsoon na sad ka, inahan na sad ka ni Jesus, namatay man ka, wa man kakakuan, wa man kakabangon, na ditso man.
Ini katubang nimo sa Ginoo sa may iyang itanaw nimo, igsoon ka, inahan ka o dili. Kana mo importante. Mo na pagtuman sa sugos Ginoo, dili nang ingon tumanon ako karon, hangtod na jud ko mamatay, di na jud ko makasa istoryahe. Balik-balik ng igagkaligo kada adlaw. Di ba? Ingon, sige may kagpanilhigan ng imong balay, kita gani din ini humagmisa, mapanasad kay hugaw, trapuhan na sang simbahan kay hugaw. Kana mo importante nga naa nato ang pagkondisyon nga mutuman gyud ko sa sugos Ginoo. Nya kun makasa, wa man na magpasabot nga it's the end. Karon nga nakaamgo kang nakasa ka, balik na sagtuman. Parehagod na ng sakyanan kamo kasagaran dinhi ka mao mamong mo drive. Pagkagalkal sa ligid kay ning tipas na di ay sa daan kay naduka kag kadiyot ba natipas unsa may imong buhaton pagkaamgo nimo tipas naman lahuson ta ni dili ay tanagang ikan uy hala ana gid ang imong kamot kanang kay bao makaghaing daan. Ang importante kay bao kaghaing daan. Nanglitan karon balibad ka di lang gyud ko mo palit og slot na ba nakaamgong iyay makapalangit mo din palit ayon kag slot pagkahapon yaon sa may nahitabo himo na kang anak sa Ginoo or igsoon or inahan nya na malikas man kapag human nimo palit og slot wa na to'y bili katong imong pagpalit og slot wa na to'y bili mo na pagkaugma palit na sa kagbago. Magmahay ka, makabalikas ko Lord, isip penalty sa akong kaugalingon, nagmahay ko, ako na sa ning palitag lain. Ana jud ka nya kay wa na mo kay kwarta di, wa na sa ka mamalikas. Di wa na perti na nimong langita. Di lang sa taron mo update kay basahonon patong mga nisod sa atong bangko. Pero ang atong is NJP karon ra ba ni Kotob Bernis ngayon ang inyong paliton kay murag daghan-daghan pa man to na patingalin is mga 5,000 ka slots ang nahibilin so tag 100 naman na atol na palitog mayo aron mahimo sa tang igsoon kay ug naa kay kwarta ba pamalandungi unsay kabubuton sa Ginoo para sa imong kwarta dili ang imo lang ang ato lang yung kabubuton ba kay nanay kwarta ako nay ako nay magbuot mo na si St. Francis de Sales porti maning datuas iyang ginikanan siya may kamagwangan sa ilang nagsuon porti pagid niyang brighta siya gyud mo gigroom sa iyang ginikanan nga mahimong sumusunod sa ilang mga kaliwat nga mga magistrate dito sa ilang lugar sa Geneva. Pero pagkadungog ni St. Francis de Sales sa mga walis pare nga iyang gisimbahan na-attract kayo siya labi na gyud kaning kinabuhi sa pagbiya sa tanan sa mas gihimo ni St. Ignatius of Loyola, St. Francis of Assisi, nila ni St. Dominic, nila ni San Agustin, na-attract kay siya. Ang iyang kasing-kasing lipay kayo, motong iyang gisupak ang plano sa iyang ginikanan niya kay nakagraduate naman siya og civil law, master naman siya sa civil law og sa theology. Iya na lang gigamit aron isuporta ihatag og pagpasabot sa atong tinuhuan kay atong mga 15th, 16th century mao man toy pagkusog sa Protestantism. Iyang gitagaag solusyon ang panagbangi sa tinuod nga Katoliko o sa Protestante. Gusto siya nga magsabot-sabot ba dili mag-away. Siya mo'y ni middle ginamit ang iyang intellectual ug ang iyang virtue kaning gitawag og total
obedience to God's love, divine love. Nindot no? Ang kwarta niya, nagamit niya, pinaagi sa pag-alagad sa simbahan. Ang iya sang intellectual capacity, dili pagplano unsaon pagpalambo iyang kinabuhi, ug dili unsaon paghatag og kahiusa, ug unsaon pag-practice ang divine love. Kana mo sakto. Panalitan imong anak adik kaayos drugas or sa computer, pamalandong, Lord, unsa may imong kabubuton para aning akong anak. Karon kusog kay nang gitawag og sexual confusion sa atong mga kabatanunan. Laki ba gyud ko o babae ba ko? Muna atong gi-accommodate na atay LGBTQ. Mao ba na ang kabubuton sa amahan? Na if you are confused, tagaan ti ka og imong kaniganing avenue to practice your sexual orientation. Confused ba ya ka? Naglibog ba ya kag babae ba ka or lalaki? Solusyon ba ng imong confusion atong kuyugan? Solusyon ba na? Pangutanas Ginoo. Muna atong i-question ba? Sigihan kag kulatas imong bana kay nangabit siya, bisyoso pa. Solusyon ba nga imo siyang ikiha, nga imo siyang buwagan, imo siyang ipapriso? Solusyon ba na? Diyos nun ba na? Nilingi ako na imong tupad, hinaog ikay anaon kung sa imong solusyon. Ana kay mo ingon ka, ano yun ako? Pamalandong sa iya benas Ginoo. Mga tanang na mga ginikanan mo dool na ko. Pader, adik na kayo ang akong anak sa gadgets. Hapit na lang di mo tagad na mo. Mura na siya na ikaw galingong kalibutan. Niya, 10 years old pa biya ni Pader. Ana, or 13 years old. Adik kayo sa cellphone. Nako niya, isa sigihan akong badlong, akong disiplinahon, akong i-off ang wifi. Masuko naman hinoon Pader, magtantro man. Usa may akong buhaton Pader. Kusang una-una, ako nga way anak, ako na noy inyong problemahonan. Pero usahay kanisang pagkawa na to ma-involve sa sitwasyon, mura sa kamao sa tangmutanaw from the distance, baka nang dita interested silang kinabuhi ba. Mataingon ako, ato sang subayon be, kisa may nagpalitan ang cellphone, imong anak o ikaw? Isa ako. Kanang computer, kisa may kapalit, ako kami pa din. Kanang TV, kisa kapalit, ako kami. Nako, ako. Sabay imong solusyon na kamo may nagpalit. Ingon man Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa kabos. Unsa ka kanang tanan ninyong cellphone, computer, TV, ibaligya na niya ang halin, ipalit og slot. Siya unya pa dir unsa na may mong gamiton ako. Mo abot ra na may Bible, na may libro. Kanalay basaha. Palitan nimo og libro imong anak, basag libro. Tabangan nimo og basa. Na may Bible. Pamalit mo og mga libro. Mo man ay gibuhat sa una. Wa man tong TV sa una, wa may cellphone. Kanay panahon nilang St. Francis de Sales, sila San Agustin, mga ngilngig keto sila mga thinkers. Wa may magsalig og cellphone. Wa man sila maghimo og kanang mga gadgets nga usa ka tulpok makakita na ka dito sa CCTV sa imong balay nga bisag nagsimba ka, gasikag monitor sa imong balay. Wa man na, una. Pero nindot man sila relasyon. Kamao man silang mamalandog kinabuhi. Nilambo man sad sila, nahimo man sad silang mga bantugang mga tao. Magsalig mo tana. Ambot, paglakaw niya, wa man sad siya moingong iyang ibaligya, pero ambot ni palit pa kag slot. Di ba? Problema mo, maginikanan, anang inyong mga anak nga nang-adik ang mga gadgets. Kamo may nagpalit anak, ibaligya. Nyag mo reklamo inyong anak, wa na lagi. Gipalit na tong slot simbahan dong, aron ta mahimong igsuon
inahan ni Kristo. Siya ang ako in taong game, usawa siya, basig makapawagtang na nimo sa imong pagkaigsoon o ginahan ni Kristo. Usaon maginaman? Diri tabi, basa tag Bible. Basahon din ninyo ning sa manining Bible ni. Kaning Mark chapter 3. Basahan din diri. Mga landong tadong kabubuton bas Ginoo nga din alang ka mo bangon og sayo kay wa nakakatuog og sayo. Kabubuton ba na sa Ginoo? Ing kamurag wa gid ma. Siya kanang di nakamamahaw kay mumata na kag alas 10, alas 12 udto. Kabubuton pa na sa Ginoo do. Kamurag wa na gid ma. Mga manok gani mumata man gani inig sidlak sa adlaw kadang iba nagbanag sa adlaw. Ang tao na noon lupig pay manok, baboy gani mumata. Ang tao murag lupig pay baboy, di na gyud mumata. Ana, sige mong basa, mingon din na imong anak, muundang na lang kog school. Nga naman, mauwaw ko sa akong mga kauban nga naay cellphone, ako wa. Mauwaw ko nila nga, murang kog pobre ignaw, kay wa ko'y gadget. Ingon din ka, basa na sa kag Bible. Ana, adto na sa Mateo chapter, ano to sa tong chapter? Chapter 5 man siguro na. The 8th Beatitude, bulahan kamo kung bugal-bugalan, bulahan kamo kung daog-daogon, tungod kay nagsunod mo kanako. Pagbaya kamo og paglipay, kay dako ang ganti nga ihatag sa inyo sa Ginoo. Mingon na nimong anak, bitaw man no, sagdilag bugal-bugalan ko, basta nagsunod ko sa Ginoo. Di ba kanindot ana no? Nindog tayo. Nobina sa ikapito nga adlaw. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal na Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma ug grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog magluhod. Pagampo sa ikapito nga adlaw. O Santo Niño, Jesus nga mahimayaon o yamot, nga tungod sa imong kaluoy o paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan, nagipatindog o gihalad kanimo sa mga devotos sa imong santos nga ngalan, nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga tronos nga gipaambit sa imong kamahalan aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo kami kanimo nga tagan mo kami sa kaputli ug sa among kalag aron magpuyo kanamo ang imong santos nga grasya dinhi. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sa simbahan, nga puy-an niya ang diwa sa Ebanghelyo, ug kanunay niyang pangitaon ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga mapalabman nato ang pagtuo pinaagi sa pag-alagad sa mga kabus, sa mga adunay kabilinggan, sa mga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami.
Nga mamahimo kitang matuod nga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong makanunayong pagpahiuyon sa kapubuton sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo Niño, patalimugi kami. Nga atong buhion ang pulong sa Dios, sulod kanato pinaagi sa pagpuyo niini matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo Niño, patalimugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo Niño, patalimugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo Niño, patalimugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo Niño, patalimugi kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag na sa kahayag nga walay pagkapalong ug sa kapahulayan dayon, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalimugi kami. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Matubalani sa uma sa damdamin
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himoa nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaning. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos na nagkakaroon. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiay kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiay kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. San ninyo, kalipay ka sa nagsuko. Bahampi ka, indugan ko, ugmang dalit mo, kay ikaw man ang dala, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalang o Senior Son. Tuninyo, ikaw akong gimahal, isali ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senior Son, tuninyo sa kanunay kabasidunggan, ang imong paghukom maghari ning duhan. O Senior Son, tuninyo, ikaw akong gimahal, isali ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senior Son, tuninyo sa kanunay kabasidunggan, ang imong paghukom maghari ning dugan. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos na Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
amang lingkod sa makadiyo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkaluwas. Nya unsaon man pagkaluwas, mutuo tas Ginoo. Unsaon pagtuo, buhaton nato ang tanan nga gisugo sa Ginoo kanato. So salamat sa mituman sa sugo sa Ginoo nga ming alagad sa atong misa karon, labi na gyud ang atong lectors, salmista, ang atong mga pilgrims, Cofradia de San Vicente Ferrer Group 7, niya ang atong sakristan, ang atong singer, ang atong mga IT, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong kaning nihimo sa kaning offerings, formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karong misaha ang Rosel's clan. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. So karong hapon, mao gihapon ang atong misa nobina alas 5:30 sa hapon, niya ikahuman pagasunda ni sa motorcade. Ya, atong dasigon ang atong mga kaigsuonan karong 26 inighuman sa ikasiyam nga novena mass mao ang atong grand motorcade. Kung gidasig ang mga mga organizations, labi na gyud ang mga chapels na magdala mo sa inyong Santo Niño, unya sa image sa Santo Niño, unya mukuyog mo sa atong motorcade. Pagdala lang sa mugmayog kondisyon nga mga sakyanan aron inyong madaha inyong Santo Niño. Nya kung inyo sang madikuritan, mas maayo. Apil sad ang mga mandated organizations nga interested. Nya butangi lang ang inyong mga sakyanan og identity. Butangan ninyo ba og tarpaulin na unsa mga chapel, unsa mga organisasyon niya mag motorcade ta sa Grand Motorcade. Ini ka 27 doon natay Dawn Biblical Rosary sa alas 4:45 sa buntag, unya ika-alas 6 sa buntag mao nga tong first Fiesta Mass, alas 12:15 sa udto second Fiesta Mass, niya ini ka-alas 3:30 sa hapon natay sinolog dance competition sa mga contingents na mga limar sa nakabuk. Unya ini ka alas 5 ang atong groundbreaking ceremony sa atong tukuranan sa kumbento. Panguluhan na ni Father Glenn Guanzon o ka alas 5:30 mao ang atong grand or high mass para sa Fiesta Mass nato. Panguluhan gihapon ni Father Glenn Guanzon, ang atong head sa Commission on Worship sa Archdiocese sa Sugbo. Nya inighuman na atay gamay nga salo-salo, mga pack meals lang gud. Mabuhi naman tanan no. Anong mura naman mo guol kay tanan. Wagin mo kapalit lagi slot lagi, para klaro kayo. So muna atay salo-salo gamay des gawas. Niya nasa tayo mga gamayng program base ng atong mga winners sa atong sinolog competitions, mo present po sila niya mo ending ta nga malipayon puhon. So atong iampo mailang ang panahon, maayo ang sitwasyon niya. Ato yapong imbitaran ang tanan nga manganhita ini ka pista na gyud. So ang tanang chapels giawha gihapon sa pag-anhi, pagtambong sa atong mga activities panahon sa pista, labi na gyud sa ini kahapon sa atong high mass. Ato nang magdinasigay ta sa pagtambong kay mo naman ay atong finale activity. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Luhod.